Gipaklaro sa Davao City COVID-19 Task Force nga magpabiling mandatory ang pagsulob og face mask sa syudad. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Pipila ang nanawagan nga dili na himuong mandatory ang pagsuot og face mask batok COVID-19. Usa dinhi ang Dabuenyong si Asraf. Wala na may COVID ron. Balik na normal. Kada adlaw kagapalit og mask. O kada adlaw din nga gasto kayo. Nya sa isa ka adlaw dire isa ra gamiton natong mask kay kinahanglan sa isa ka oras duha ilabay ng mask na kay hugaw naman. Apan ang uban buot pagihapon nga magpabilin ang maong pulisiya aron dili mataptan og COVID-19. Pabor usab ning usa ka vendor nga mandatory gihapon ang pagsuot og mask. Sanglit gawas sa protektado na sila makadugang usab daw sa ilahang kita. Ay, magagalan sa bugas, magagalan sa mapangat bugas. Kung wala ko ni mas, mawala po ni, sayang mga-isa ko na mahalin. Sumala sa Davao City COVID-19 Task Force nga magpabilin ang mandatory nga pagsulob og face mask base sa ginapatumang Executive Order Number 11 Series of 2022 sa City Government of Davao. Sa maong EO nakalatid ang pagtanggal sa tanang COVID-19 restrictions sa syudad. Gawas lang sa required nga pagsuot og face mask. Wala pa usab daw na isgutan ang pagtangtang niini ug wa pa gikonsidera ni outgoing Mayor Sara Duterte. Pabiling gihapon ang ato ang minimum public health standard, which is wearing of face mask, whether it be in closed place or in kanang open space, no, unless otherwise dili na siya i-follow sa ato ang incoming na administration. Wala pa siya na pag-usapan, wala po siya gi-consider sa atong good mayor, no, na si Mayor Sara. Ang parawagan nanukad dihang gitugutan na sa probinsya sa Cebu nga dili na mag-face mask sa open area. Pinaagi sa giisyong Executive Order Number 16 ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Apan gialmahan kini sa DILG. Wala daw kini giila sa national government sanglit sukwahi kini sa polisiya sa IATF labi pa nga duna pay pandemya. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.